baka wala karon kinahanglan kini ilag yung sana pakinggan o mura na po attend sila church. Pero kung gusto po din niyo mo maminaw twice, di doble ang blessing ninyo. So inana na lang no kay once a month na magunta. Okay, so maayong buntag o Happy New Year sa inyong tanan. Ano nga sa inyong mga kamot ba nga ay kana ba? Oo. Alright. Bisan tunog kulang ta 50% ang wala, pero ang kalipay sa Ginoo maoy mo taliwala sa atong tanan. No? Salamat sa Ginoo gyud. Salamat gyud sa Ginoo. Ako ga permig ampo sa inyo bisan di mo basag dili ko kaila sa inyo personally, pero ang inyong ngalan akong ginadala sa trono sa Ginoo nga kamong tanan panalanginan o ang atong mga kinabuhi muhaom gyud sa kanabuhi sa Ginoo. Sige, ang atong topic karon mo ay part 2 sa last month, no last November. Wala man tayo meeting itong December, Pastor Roger, no? November, Oh, tama ba? November na kita. Tama. Kay third week man, so busy ka ayo sa November na nga to. So, ambot ko nakahinumdum sa topic nato katong last year, may tungod sa katagbawan o prioridad. Motoy atong gituki og kini mo ay part 2, importante ning part 2. So, share lang nako ang atong discuss karon. Okay? Alright, sandali. Di man makita akong dagway, no? Nga ano ka ha? Wait lang ha, atong tulayan ni nga ano nga. Di man makita ang kana. Kita na. Okay. Review ta. Katong November atong gisgutan ang katagbawan o prioridad. Kung nahinumdum mo, akong gipangutana kining pangutana isulat ang tulo ka butang sa kinabuhi nga makahatag kanimo kanato labi na sa atong mga leader sa labing dako nga kalipay. So inyong gisulat o forward ninyo sa ako og daghan ang mga reasons. So maingon nato nga maay man ang inyong gisulat didto kung asa mo malipay o sa asa mo ma, ma, kuan, malipay inyong gisulat, no? Kadaghanan dito kuan man kanang health, etc. etc. Pero ang gikatingad-an lang nako, ang ako lang gikatingad-an nga naman nga ang kalipay nga atong giingon nga makahatag na kong kalipay nganong dili man nato lantawon kung unsa gyud kalipay sa Ginoo sa ato. Muna isa sa mga dakong pangutana ngano nga pag-abot sa kalipay mura mag ang akong gitanaw akong kalipay ana bitaw di man siguro na sayop pero kung inaana ang atong focus ang akong kalipay niya dili nato lantawon kung asa ang kalipay sa Ginoo para sa ato magkaguliyang bitaw ang atong prioridad. Mahimo tayong self-centered, inana bitaw. Kusa ang may tabuan na, ang kung nakay kalipay, ang priority mo, kung ay kag panalangin sa Ginoo nga panalanginan kining imong prioridad. So nahimo inahinuon nga natong self-centered, no? Pero mo bitaw nga mas maayo ng taon gyud kung ang atong kalipay mahiyaom sa kalipay sa Ginoo para sa ato. Palagi ko 'yun ang pinaka best nga anggulo nga tan-aw nato. Mas pulido siya mga igsoon. So ato nakita last month
nga ang katagbawan sa Ginoo dili sa atong ginabuhat, dili sa mga blessings nga atong nadawat, etc. Kundi ang katagbawan sa Ginoo, ang kalipay sa Ginoo, makita na nga ang hulagway sa Ginoo, ang hulagway niya, makita sa atong mga kinabuhi. Very solid, guwapo kayo na nga standard tungod kay nakabase na siya sa creation. Mubalik kita dito sa creation. Mubalik kita dito sa ngano nga gimugna, ngano nga gi-create as Ginoo. Dili pwede ni ka mobalik diha. Eh kung di ka mobalik diha, ngano nga gimugna ta sa Ginoo, mo na mahitabo. Kung sa kalipay ang hisgutan, self-centered siya. So, mauna nga importante nga sa ato isip mga leaders mao na atong tan-awon, mo nang anggulo nga atong tan-awon aron kana itudlo sa atong mga anak, tudlo sa mga members nga ang atong kalipay kinahanglan makakonekta gyud dito sa kalipay sa Ginoo. Nya katong atong mga ubang mga kalipay mga secondary lang na sila, pangatlo na pang-apat dili na pwedeng isalikod, part man na siya pero dili na mao'y pinakakatagbawan na kinahanglan natong ma-embrace, makita. So mga igsoon, ang atong kalipay, ang atong katagbawan, kinahanglan mo haom sa katagbawan. Kung asa sa malipay, mo na atong kalipay. Kung ang kalipay sa Ginoo makita niya ang iyang hulag buhay, mo reflect sa atong mga kinabuhi. Mo reflect ang Ginoong Kristo makita nga maoy mo influensya sa atong kinabuhi. Kung naay kabag-uhan sa atong kinabuhi, diha ang Ginoo malipay. Dili sa kadaghanon sa kwarta o kadaghanon sa success sa atong ministeryo. Nalipay sa diha pero dili na mo iyang gikatibawon ngayon. Ang gusto niya makita nga ang atong kinabuhi muhaom sa kinabuhi ni Kristo. Na diha ang iyang kalipay. Matod pa pag nakita niya na usab ang atong kinabuhi, grabe ang tayaw ang Ginoo sa kalipay ana. Yang ato kay di man ba ang ato blessed ta ana mga kuan man mga pang personal niya di, ang netabo dili intense ang atong desire nga mahimong susama kang Kristo. So mo ka ang tubong, mo ka ang atong gisgutan. Karon ato ipadayon ang atong topic karon gwapo kay ba. So ato tan-awon nga unsay praktikal nga proseso aron ang katagbawan sa Ginoo uh, maoy atong prioridad. So dili na last month atong gitan-aw nga atong gi-define, atong gi tan-aw sa pulong sa Ginoo nga pakyas ang atong mga gisulat mahitungod sa atong kalipay. Pakyas in a sense nga dili na maoy pinakakatagbawan sa Ginoo. So inaatong ta nga ma-correct na siya, mabag-o na siya aron sa ingon ni ana kanang ang dagan sa atong kinabuhi dili ta dili ta palpak, dili siya self-centered or man-made. Kini ang kalipay nagagikan gyud sa Ginoo. So ang part mo, pleasure and priority. Gusto mo gud sa Ginoo. Abi nimo gusto mo gud sa Ginoo nga kalipay ba? So kay nang kinabuhi nato mga lagad sa Ginoo nga walay kalipay? Sige daw. Gusto niyo mga lagad sa Ginoo nga walay kalipay? Paita oy. Ha? So gusto sa Ginoo nga malipay te, pero kanang kalipay kinahanglan maom sa iyang kalipay. So muna sa ato sa GCL muna atong focus ng kung kalipay sa Ginoo kung ang atong kinabuhi mausab sa lahat sa tanang higayon mausab ta makita na diha manggod malipay ang Ginoo na diha pod ang tuburan sa iyang panalangin. So part 2 practical ta unsay proseso aron ang katagbawan sa Ginoo muhaom gyud sa atong so make happiness priority. Tama ba yon? Kung asa ka malipay, mao na imong prioridad. Correct? Unsa may imong prioridad? Unsa may makatagbaw kanimo, unsa may makalipay kaninyo. Pananlitan lang kung ang inyong kalipay pananlitan na budaghan ng simbahan.
Pag mudaghan ang simbahan, grabing kalipay. So, muli mong prioridad. Aron mudaghan. Kung asa ka malipay, tuwa dito ang prioridad. Pero, nako ipangutana sa inyo ha. Hindi siguro, kahit kunti, gamay na bitaw ta. So, pwede na siguro parang magta. Pero mga 5 minutes lang ni siya ha. Kaya gusto na ako nga inyong i-share sa inyong grupo kini nga pangutana. Kung ano pangutana ha, mag-grouping tayo ha. Mas daghan ba ang inyong kalipay sa pagpangalagad sa Ginoo or mas daghan ang mga kasubo? Practical siya ha. Pero gusto na ako nga inyong i-share kining ang tubag ni ng pangutana. So, tagaan ta mo mga siguro daghan ako na siguro ng 10 minutes. Pero palihog og share sa inyong mga kinabuhi. Tupagan daw ninyo ni. Mas daghan ba ang inyong kalipay sa pagpangalagad sa Ginoo or mas daghan ang mga kasubo? Sige daw ha. Honest ta sa atong mga kaugalingon ha. Kinahanglan unsay inyong tinuod mo inyo i-share. Aron sa ingon ni ana makasabot ta sa atong mga kaugalingon o we can pray for each other. So, Pastor Roger, palihog lang facility kung mahimo parang tulopod, parang magdon. Kanya, i-share ni Duha sa ka grupo na tubag. Ha? duha ka grupo. Grupo nga tulo ka miyembro lang. Okay? Ah, ah, tagtulo kada grupo. Sige, sige. Mas daghan ba ang inyong kalipay sa pangat sa Ginoo or mas daghan ang mga kasubo? So ano lang ha, kanang unsay tinuod, unsay gay nahitabo sa inyo mga kinabuhi mo na inyo share. Mga 5 minutes na siguro or 10 ang pinakadugay. Namulakan. Ha? Wala man. Pastor, kinanglan pa ba sulat? Dili na. Di na, share lang, share lang. Share lang daw. Okay, share lang. Di na kayo isulat. Okay, sige, Pastor.
Okay na? Dali ra kayo. Sir, okay na ba, sir? Okay na. Palihog Ay, ng pangutana kung sinong mas daghan ang kalipay o daghan mga kasubo. Kasi kamot. ah, sige. Makita niyo mo tanan, pastor, no? Makita man. Um, ano ta, pastor? Ipataas ang kamot kung asaan mas daghan ang kalipay o kasubo. Oh, Okay, so una, kitsa may mas daghan daw ang kasubo. Hands up. Ha? Murag ako ra may hands up, pastor. pila? Pila? Ako ra. Ikaw. Ang uban in town. Puno sa kalipay. Ang kadaghanan puno sa kalipay. Oo. Ako ra Walay, daghan ang kasubo. pila ka buok ang kasubo. Ingon pa nila, pastor, linggo, hands up ang kasubo. Ako ra may hands up, di ako na isa. Ay, good. Okay. Salamat ha. Nakakatuwa ba? Nga inana ang inyong mga kasinatihan. Nakakatuwa ba yan? Okay. Sabi sa usa ka lalaki, ang pangalan niya si Stephen Covey. The key is not to prioritize what's on your schedules, but to schedule your priorities. Ang buti pa sabot, kung unsa inyong mga priority diha, mo na imong tagaan og schedule. So mo na yung gingon. So the key is not to prioritize what's in your schedule. So unsa imong schedule diha dili. Kung unsa ang inyong priority mo na imong unahon nga schedule. Tama din ano kay kung walay priorities, magbangga ba, mag-away-away sila. Asa may unahon? Pamilya, ministry. Sa unahon, anak o Bible study. Mga ana bitaw. So kinahanglan klaro kung unsa inyong mga priorities ay hanin mo schedule. Tama din 'yon. So karon atong tan-awon ang katagbawan ug ang prioridad. Gusto gud sa Ginoo nga malipay ta. Gusto sa Ginoo nga malipay ta. Palang atong kalipay kinahanglan iugnay na siya, ikonekta na siya sa iyang kagalingan. Binaton ta nga di mo magsawa bitaw paminaw na niya akong giingon nga ang kalipay nato kinahanglan makakonekta sa kalipay sa Ginoo. Kay kung di na siya makakonekta, self-centered gud siya. So ma-miss bitaw nato ang unsay priority dapat. Tungod kay ang atong priorities sama sa akong giingon. Nakaugnay na siya, nakakonekta na siya sa kalipay sa Ginoo. So ang kasinatian sa spiritual nga pagtubo o pagbago. Kay mao man gusto kalipay sa Ginoo. Ang kalipay sa Ginoo wala man makita. Sa tinuod lang ang kalipay sa Ginoo dili makita sa imong buluhaton. Sa atong buluhaton, dili pud sa atong ministry, dili pud sa mga butang nga atong gihuna-huna nga maayo. Sa tinuod lang. Ang gusto sa Ginoo ang iyang dakong kalipay sama sa atong ingon last year. Nakita bag-o, nakita mutubo o sa panahon nga kita mutubo diha sa Ginoo, mausab ang atong mga kaugalingon diha ang kalipay sa Ginoo. Ang mga success musulod lang na siya, pero dili na siya maingon nga number one nga priority nato. Ang number one nga priority kita mabag-o. Kadaghay mga away-away karon sa mga churches, di ba? Daghang ayo na disunity, na may nana, ngano man, kaya mga leaders wa man magatubo, wa man mabag-o. Mo bitaw nga grabing bingkil-bingkil, grabing away, ngano man, klaro kayo. Nga ang atong prioridad ministry imbis ang katagbawan sa Ginoo ang kabag-uhan. Pero kung maunay ang ato bitong tumubo ang kabag-uhan, diha ang kalipay sa Ginoo, unya nindot ang dagan sa ministry. Nindot kaayo, na ay unity, na ay love, na ay care, na bitaw.
So isa sa mga signalis bitaw nga kita mga leaders ah, wala kaayo nagatubo. Nagtubo sa dili kay kung naay mga away, bingkil, ana bitaw hitabo. Pero kung panalita mausab ta, dili ta basta-basta matayon pag naay mga problema sa kinabuhi. So, mao po ring kung gikatingad-an bitaw nganong dugay ang uban makasinati og kabag-uhan sa kinabuhi. Inyo ba nang gipangutana? Dili lamang siguro sa atong kaugalingon o sa mga members ngano mang grabe kini mga tawhana. 20 ka tuig na diha sa kanilang Kristohanon, bata pa man gihapon og pamatasan. Para As, ining bata ha? as Na nung anay bigotilyo, ha? May bigote. Pero ang iyang asal, ha? Ang iyang panginabuhi, ang iyang kinabuhi, bata pa man gihapon na ay mga leaders nga di lang makuan, silo dayon. Pero 20 ka tuig ng mga lagad sa Ginoo, 20 ka tuig ng mga members. Pero ang ilang mga ugali, mura man gihapon mga bata, mura bag kuhaan lang candy, hilak na yon. Di ba mga bata, kuhaan mo candy, hilak. Na mga leaders sana. So muna akong pangutan ng mga igsoon. Nganong dugay ang uban nakasinati o kabag-uhan sa kinabuhi. So muna atong gusto na kong tukion nila i-analyze yung maayo ng ano. Kaya ang Ginoo na ay proseso, naghatag siya, nagplaster siya bitog proseso aron masinati nato ang kabag-uhan nga din ang atong kabag-uhan mo'y makahatag kaniya og kalipay ug katagbawan. So ito mo ni prioridad ni Apostle Peter sa mayang gingon diya. Ang inyong buluhaton magpadayon kamo sa pagtubo mao na iyang gusto sa mga church sa kanyang mga members. Magpadayon kamo, dili mo hunong nga magpadayon kamo sa pagtubo diha sa kaalam gihatag ni Hesukristo nga atong Ginoo. Magpadayon kadaghanan sa atong mga leaders, mga members. Murag wala magpadayon, maurag gihapon. Pero ang tinguha sa Ginoo magpadayon ngano man, ngano man. Kanang gusto man sa Ginoo kinahanglan diha ang kalipay sa Ginoo. Kung ang kalipay sa Ginoo ni ana mo na atong prioridad. So siguro ang problema nga wala ta magtubo, wa mo padayon atong pagtubo, kay dili na mo atong prioridad. Siguro So ang kamahinungdanon sa padayon nga pagtubo sa atong pagsabot sa Dios o sa paggamit sa iyang grasya sa atong kinabuhi. Mao nay importante kayo. Maupod sa Galatians chapter 5, 22 to 23. Mao kini ang kahimutan sa Ginoo, mao kini ang kalipay sa Ginoo nga makita kini sa atong mga kinabuhi. Apan kini ang makita sa kinabuhi sa tao kung ang Espiritu Santo mao ang nagagahom kaniya. Mahigugmaon siya, malipayon, may kalinaw, may nanpuson, maayo sa isang isig katao, manggihatagon, kasaligan, buutan, ug makapugong sa iyang kaugalingon. Kung mao kini ang atong buhaton, dili nato malapas ang mga sugo sa Dios kanato. Mao ni ang klaseng kinabuhi kahimutan sa Ginoo. So kana mo atong prioridad mga igsoon. Itong tingnan qualities nga buluhaton sa Espiritu Santo sa atong mga kinabuhi mao kini ang ebidensya sa atong pagtubo spiritual. Nindot kay kung inaani ang mahitabo sa atong mga kinabuhi. Kahimutan sa Ginoo o panalanginan sa Ginoo ang atong ministeryo. Pero kung ang atong prioridad buluhaton kunya ang atong kinabuhi murag bata gihapon o bigotilyo na siguro wala gihapon, di ba? Kunya ingon si Paul sa Romans 12:2 ato ning gisgutan last year, do not
conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is. His good, pleasing, and perfect will of God. Ako na rin gi-appeal dire kay gusto na akong i-impress sa inyo nga ang starting point ng kabaguhan sa atong kinabuhi magsugod diri sa mind. Sa kinahanglan yung atong utok, yung hunahuna mabag-o, ma-renew. Kay nadia ang starting point sa kinabuhi. So ako na lang iko kay ato naman ang gisgutan pero gusto na akong i-emphasize nga sa Kristohanong pagtubo ang pagsugod niini sa atong hunahuna. Unsay sulod sa imong utok hunahuna, mao kana ang mugawa sa imong kinabuhi. So kung ang sulod sa atong utok dili maayo, makita na siya, di pwede hindi makita. Okay? So ang espirituhanong pagtubo dili linear, dili dire-diretso. Dili pagtubo ka karon mura bag ana siya dili linear. Ang pagtubo apil diha ang kapakyasan, apil diha ang mga hagit sa kinabuhi, mga problema sa kinabuhi, o kalig-on sa pagkat-on sa pagtubo di ka niini. So ang mga igsoon ang atong growth, ang atong spiritual growth, dili dire-diretso. Lay up, lay down, lay up and down. Mura siya ko ba kalanrakas kinabuhi. Kay mao na mga paagi ang atong mga problema mao'y paagi ang kita mutubo. Nga bitaw. Dili siya dire-diretso. Dili pwedeng tanan kalipay. Dili pwede tanan mga kasubo. So kung naamoy mga kasubo, naamoy mga kalipay, part na siya sa atong spiritual progress. So ito ngayon ang atong pangutana. Muna ang akong focus karon sa atong time. Kung unsaon masinati ang kabag-uhan sa kinabuhi. So muna atong goal kining abot sa Bisaya sa worm, tilas man sa amo. Mo pa ngalan, mo pa say tilas sa inyo. Kaning worm. Sa ngalan Ulod. niya. Ulod. Ulod, no? Okay. Ulod, tilas sa amo, ulod. Ulod. So, kini nga od, o ulod, o tilas, mo na itong gigikanan. Pagdawat nato sa Ginoo, di man din nga bag-o na yung kompleto. Mo na itong gigikanan. Murag pangit ba? Pero gikan diha sa od o sa tilas o sa worm ang dagan sa panahon nga mahimo tang alibangbang. Kay ang alibangbang gikan sa od. Di ba? Sa pangutana, unsa may dapat buhaton o unsa may paagi nga gihatag sa Ginoo aron ang atong kinabuhi gikan sa od, gikan sa worm na mahimo tang wapa nga libangbang sama niini. So proseso na siya. Kung panalitan ikaw od sa maniini, likayan ka. Tama ba? Nabay gusto mo doon sa tilas, nabay mo doon sa od, wala. Pero kung panalitan nahimo ka ng usa ka libangbang, kaghay mga tao nga mo mapapawaw, wow. So pangutana diya sa inyong kinabuhi karon, gilikayan ba mo sa mga tao? Eh, siguro mga tilas pa siguro mo worm or ang mga tao mapapawaw. Kasi inyong experience karon, di ba? Na yung mga tao bisan mga leaders, di gusto duulon, likayan sa mga members. Di man siguro sama mo anak, pero na ako'y kaila ng mga leaders, likayan sa mga members, dili gusto makipag-istorya. Maay lang muwali, pero batasan, ay nako, para alat lagi.
Pero kung leader ka nga nagtubo sa Ginoo, oy, daghay mga members. Wow! Naman, napapawaw ba ang mga tao sa inyo? Di ba lagi Napawal. mo mutubag? Ang Filipino style nga leaders, mapurma. Ha? Nauna ang purma kaysa pagkabago. Pawali ha. Pa serve sa Ginoo. Ah, grabe ka, impressive. Mapurma lagi. Wali ni pa rin niyo. Grabe ka, arte mo wali. Sorry sa example. Pero kita mga Pilipino na una ang purma, na ako'y amigo. Mayroon ako, hindi naman amigo, kailan eh. Ningon siya, ako, pastor, sa tinuod lang, gusto gina ako nga gayahon, kining mga kauban akong mga pastor nga banggiitan mo wali. Yo. Nga naman, kay kung kay balo ka muwali o nindot ka muwali o spirit mato pa anointed daghay mga tao mo hanga sa imo, daghay mga tao mo duol sa imo, daghay mga tao maminaw sa imo. Tsak, porma, grabe kung mo wali, murang politician lagi pag kaninduta. Kaya lagi ma-influence. Okay lang na siguro sa mga taong wa makailan nimo. Pero kung nakaila sa imong batasan, maay ka muwali niya. Ang imong batasan, ambot na lang. Sama. Pero katingad-an gyapon na ay mga leaders nga mas gusto nila inaani mga purma ba kay kuan lagi ko no, ma-attract ko no ang mga tao. Paita eh. Pero kung panilitan, hilumon ka, dili ka maay mo wali, wala bitong yano lang. Pero humot naman ang mong kinabuhi. Kanang mga tawahan na dili na imbitahon sa mga kwan, mga rally. Dili na sila pangintahon sa mga kung ano mga conference ya. Yan naman, di man impressive magwali. Sulti. Pero gwapo ang kinabuhi. Ambot nga no nga gilapili nato kining mapurma, maayo, bisan dili nato kabisado ang ilang mga kinabuhi. So personal nga pagbago, dili performance o dili sa atong mga ginabuhat. Hindi ko sinasabing masama yung atong ginabuhat. Ang mahitabo mo na atong priority, dili ang atong kinabuhi. Mo na akong gingon diya. So personal nga pagbago, dili performance ang magdikta sa kalidad sa kinabuhi. Sana ato na siyang masabtan ba nga ang kabag-uhan maoy nagdikta sa kalidad sa kinabuhi dili sa atong ministry o ginabuhat. Okay lang mo diha, di na ako makita inyong picture. Okay lang? Narami, Pastor. Okay, okay. Ang nagbag-ong kinabuhi o ang nabag-o nga kinabuhi mahulagway sa pagkamatarong o kalinaw o kalipay. Muna gingon ni Apostle Paul sa Romans 14:17. For the kingdom of God is not a matter of we eat or drink, but living a life of goodness, peace, and joy. Mao kini mga igsoon ang kalidad sa kinabuhi. Dili sa imong performance, dili sa imong success. Ang success makahubog. Pero kining kalidad nga kinabuhi nga gigon diri goodness and peace and joy. Mao kini ang gikahimutan sa Ginoo. Kung kana dapat ang atong prioridad. Ato sang makita nga kining kabag-uhan dili ni siya instant. Ano sa hinay-hinay ni siya sama sa gingon sa 2 Corinthians 3:18. Og tungod kay wala nay nakatap-tap sa atong hunahuna, makita na nato ang gahom sa atong Ginoo og kining gahom nga gikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu Santo nagapadayon sa pagbag-o kanato. Tanaw ra gud.
nagapadayon sa pagbag-o kanato aron nga sa ngadto-ngadto may sama kita kaniya. Tanaw ra gyud ang focus ni Pastor Pong. Ang iyang focus gayud nga magpadayon sa pagbag-o hangtod nga kita mahisama kaniya. Grabe kung ma-miss pa nato na ano. So mga kaigsunan, mga katalmidim diya sa Surigao, mao kini ang katagbawan sa Ginoo. Mao kini ang iyang kalipay. So kinahanglan usab mao kana ang atong prioridad. Klaro ba? So unsa may inyong prioridad? Unsa may inyong prioridad? Di ba ang kalipay sa Ginoo ang kabaguhan sa atong kinabuhi? So hinay ang pagtubo sa Ginoo apan makanunayon nga proseso sa pagbago. Sama sa alibangbang magsugod ka sa usa ka ud na hinay hangtod mahimo kang guwapa nga alibangbang. Hangtod nga ang mga tao makapawaw sa ato. Imago Day, muna atong gisbitan, Imago the image of God, mo ang atong tumong dili mahimong successful pastor or pastor leader. Dili mo atong tumong. Mahimong resulta kana pero dili ka na mo atong tumong. Dako kayong kausaban eh. Kadaghanan ang atong tumong successful pastor. Dili man na may tumong. Ang tumong nato is Imago Dei man. Image of God. Image ni Christ. Mo na itong tumong. Ug sa diha nga mao na atong tumong, tagaan tas Ginoo og successful ministry. Pero ang successful ministry dili ang atong tumong. Bunga na sa atong tumong. Niya kay gis matod kung sa formula sa mathematics sayop man ang formula. So daghay mga leaders nga masulubon puno og problema kay nasayop lagi ang formula. So karon akong tupton ang tulo ka mga kamatuoran mahitungod sa um, pagbago. May tulo ka mga facts o kamatuoran nga gusto na akong i-share sa inyo. Aron may baw-an nato kining nga dynamics of spiritual growth. Right? So tulo ka kamatuoran bahin sa bag-ong kasinlitian sa kabaguhan. So, there are three. Huwag niyong kalimutan. Kining tulo ka kamatuoran mahitungod sa process of spiritual transformation. Ang unang kamatuoran mo, kini ang Diyos nagabuhat sa pagbago. Siya ang naay gahom aron bag-ohon ta wala lain. Kung wala o dili magalihok ang Ginoo, wala mahitabo nga kabaguhan. Ang tawag na metamorphosis. It's a Greek word meaning kabag-uhan. So ang metamorphosis buluhaton sa Ginoo. Kung dili mo lihok ang Ginoo, walay mahitabo sa atong kinabuhi. Mao na usa ka kamatuoran busa ang atong pagtubo dependenta sa lihok sa Ginoo, lihok sa Santo Espiritu. Dili ang pagtubo dili na kalingkamot nato. Dili apan buluhaton sa Ginoo. Unya, ako i-share nga na po tayo part. Pero right now, naingon ang Ginoo nga kung wala ang buluhaton sa Santo Espiritu, walay mahitabo nga kausaban sa akong Ginoo. Sama sa gingon sa Isaiah 64:8. Yet, O Lord, you are our Father, we are the clay. You are the potter, we are all the works of your hands. So, ang ingon diri nga ang Dios mo'y mag-umol kanato aron kita mahimong takos para kaniya. Siya ang nag-umol sama sa usa ka kining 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 singan ni kining na
pater nga giingon. Tama sa giingon sa Bisaya, apan sa gihapon ikaw ang among amahan Ginoo. Sama ikaw sa magkukulon ug kami sama sa lapok. Ikaw naghimo kanamong tanan. So klaro kayo no mga igsoon. Pagdating sa kabag-uhan, transformation, imago Dei, metamorphosis, uluhaton na siro. Murag giumol ka sama sa usa ka kulon. Giumol ka sama sa lapok. Purmahon ka sa gusto sa purma sa Ginoo. Ang kining ang kining kininginganlan og image malinaw nga ang larawan mao ang Ginoong Hesukristo. Mao na ang image of God nga ang hulagway o larawan ni Kristo, ang iyang batasan, ang iyang kinabuhi makita sa atong kinabuhi. Mao na atong tumong. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios. Ingon ni Apostle Paul sa Colossians. Siya ang atong tumong, ang atong kinabuhi o ang atong himaya. Siya. Dili ang ministry, dili ang atong family. Siya ang atong tumong. Siya ang atong kinabuhi. Siya ang atong himaya. So mao kana ang larawan. Mao kana dito ta dalhon sa Ginoo. Ang larawan sa iyang anak na si Jesucristo. Kama sa giingon sa Colossians 3:3, may namatay na kamo, kay namatay na kamo diha sa inyong daan nga kinabuhi, ang inyong pag-o nga kinabuhi natago na diha sa Dios uban ni Kristo. Si Kristo mao ang inyong kinabuhi. Dili siya part sa imong kinabuhi, siya ang atong kinabuhi. Kanaghanan sa ato, gihimo lang nato si Jesus nga part sa atong kinabuhi. Dili siya ang atong kinabuhi. Dili si Jesus dili assistant lang kung na kay needs, siya mismo ang atong kinabuhi. Dahan mga Christians, even leaders, takyas pagtanaw ni ingon ni Paul, si Kristo mo ang inyong kinabuhi. Dili siya part sa imong kinabuhi, siya mismo ang kinabuhi. O sa pag-abot sa adlaw nga ipadayag siya, ipadayag usab kamo uban kaniya nga may gahom o dugo. Ini nga larawan mao ang kalipay sa Dios para kanato. Kung mahulma ang Ginoong Jesucristo sa akong kinabuhi, mahulma diha ang kalipay sa Dios. Kasabot mo mga igsoon, no? Kining akong passion nga kinahanglan ato ning ma-recover. Sama sa gingon sa Romans 8:29, tungod kay ang mga tawo nga iyang giila ng daan, iya man usab nga gimbutan nga mahisama sa dagway sa iyang. Mao na ang dakong kalipay. Busa ang dakong kalipay sa Ginoo nga mausab ang atong kalibot padulong adto sa larawan sa iyang anak. O mao kana ang atong prioridad. Mga igsoon, mao kana atong prioridad. Ang balaang espiritu nagbag-o o nagpahiuli kanato padulong niini nga direksyon. Diba? Image of God, naguba siya, restore na siya. Gibuhat sa Dios ang tao na iyang kaugalingong dagway sa dagway sa Dios iyang gibuhat nawala adili nawala kundi naguba na ang hulagway apan tungod kang Kristo nibalik na siya so padulong ta diha. So ang imago Dei, created in the image of God, ang hulagway sa Dios mao ang end result sa buhat sa Dios sa pagpalpo. Ang Ginoo nagamugna nagatrabaho sa atong kinabuhi nga mahimo tang sama ni Kristo mo na ang end result sa iyang buhat. Mabalik ta dito sa iyang lagway. So mo na unang truth. Ang unang truth, ang Ginoo maoy nagabuhat, nagalihok aron kita mahimong susama kaniya. Sa dependent sa iya. Apan naay kamatuoran, duha kamatuoran. Makinahanglan dili pud mo wala. Unsa man?
ang pagbago dili lamang responsibility sa Dios. Mo ni katingadan, ang pagbago mausab ang akong responsibilidad. Uy, dili ni part sa God, nalang tayo part nga kinahanglan natong ubanan, no? Ang pagbago mausab ang atong responsibility na po nato nga mapagpo ta. Okay? Tama dire sa giingon, sa giingon dire, ayaw kamo pagsunod sa mga gawi sa mga tao ni ining kalibutan. Tugutin ninyo ang Dios nga mubag-o. Tanawa, tugutin ninyo ang Dios nga mubag-o sa inyong una-una. Sa pa atong responsibility. Ano ni siya? Commandment. Sa English pa. Be not transformed, but be conformed. Command no? Tugutin ninyo ang Dios nga mubag-o sa inyong una-una aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios kung unsa ang maayo hingpit o makahimuot kaniya. Do not be conformed any longer to the pattern, but be transformed. Naoragot? Gimanduan ta nga mabag-o. Ang unang truth, ang Ginoo maoy magbago. Pero na ay responsibility ay kwanta na mandato nga kinahanglan usab kita mabago. Sa pangutana, ang atong part ngayon, naging ikuha manduan man ta nga mahimo tang nga mausab ta, be transformed, klaro magigayra, kuman magina, dili day responsibility sa Ginoo na man po tayo responsibility. So ang pakong pangutana di ang maigsoon, asa man ang sinugdanan sa atong pagbago? Asa man? So klaro, tataw kayo sa Romans 12, nga ang sinugdanan sa atong pagbago nasa atong una-una. Be transformed by the renewal of your mind. Yeah, there is a mind. Na diha ang pagsugod. Kung gusto natong mabago, kinahanglan ang atong una-una mabago. Kung ang una-una di mabago, walay pag-asa ang mabagutan. Sa atong una-una, importante gini kayo nga ang atong una-una mabago. Kay kung kana bago, mugawas sa kini sa nabuo. Ang atong mga huna-huna naghulma sa atong kinabuhi. Kung unsa imong ginahuna, mao po na'y gawi, mao po na'y atong may pakita sa gawas. Tama sa gingon sa Proverbs 23:7. Kay ingon nga siya naghuna-huna sa iyang kasing-kasing, mausab, mauman usab siya na tanawa ra. Sa sulod sa imong utok, mao na imong gawas sa atong mga kinabuhi. Ang atong kinabuhi naglihok sa direksyon sa atong labing kusgan nga una-una. Amo ti pasabot, kung unsay number one nga imong giunahuna sa sulod sa imong unahuna, kung unsa man na siya diha, mao kana mo gawas sa imong kinabuhi. Ang pagdesisyon nga bag-ohon o pulihan ang atong kasing-kasing labing kusgan nga hunahuna mao ang pagtugot sa Dios nga bag-ohon ang atong kinabuhi. Kinahanglan natong pangutanon ang atong kagalingon, ganahan ba ako sa direksyon nga gidala sa akong mga hunana? Ang giingon dire, kung unsay sulod sa imong utok kanang pinakakusog, mao kana magdikta sa imong kinabuhi. Pananglitan, tagaan ta mo sampo. Kung ang sulod sa imong utok, dili ka, nasaktan ka, na yung mga kaigsunan nga mo'y na nakasakit sa imong kinabuhi, nakasakit sa imong pamilya, BI ka, o unsa pa nahitabo. Ang imong una-una, kaligut-gut. Unay number one sa imong utok, kaligut-gut. Gawas nga kaligut-gutan din nimo. Kay mo man imong una-una.
kung unsa ka kusog ang imong hunahuna dire sa utok, mahitabo na. Kung kaligut-gut, kasuko, maunay manggawas. Pero kung panalitan ang imong hunahuna, mao ang forgiveness, magpasaylo, mugawas usab ka na sa imong kinabuhi. So kinahanglan ilisdan siya. Kay kung dili na ilisdan, mao na imong gawas sa imong kinabuhi. Example lang na, kung unsay kusog sa imong hunahuna. So panalitan ang imong kusog nga hunahuna nga gusto nimo nga ang kalipay katagbawon sa Ginoo mo imong gusto mahitabo mao na imong priority. Pero kung tan-aw nimo okay lang na kung dili ang importante ang akong kaugalingon, ang akong kalipay, mao na akong kalipay kinani. Nadiha ka. So klaro ba? Klaro ba na siya? Kung unsay kusog sa imong nahuna, mao kana amo patigbabaw sa imong kinabuhi. Mao day nga daghay mga members dili maka-forgive, dili makapasaylo, dili makaunsa tungod kay ang ilang sulod silang utok mao man nga di sa nasaktan sila na sila dili sila pwede magpasaylo. Wala sila makapagpasaylo. Dili sila makalove ngano man. Dili man na mo sulod silang utok. Inana di ay ang kabag-uhan mga iso, ang huna-huna unsay sulod dire mo manggawas. Imagine mo kung ang number one nga utok nato nahimo tang sama ni Kristo mo na itong prioridad, mo na itong priority. Na mabag-o kita. Eh, mo man ay kusog nga hunahuna sa imong utok. Ang atong labing kusog nga hunahuna mo resulta sa atong karon nga kinabuhi. So, ang hunahuna ang pinaka-importante. Ang atong kinabuhi naglihok sa direksyon sa atong labing kusgan ng mga hunahuna. So, pwede ni siya applied sa relationship sa pamilya, sa atong mga anak, di ba? Kung gusto nato atong mga anak, mga Diyos nun nga mga tao, mao na atong number one nga hunahuna, ha? Mas prioridad din mo ang ilang mga karakter imbis nga unsa pa man diha. Mao na imong prioridad. Mao na diha ang prioridad. So, kinahanglan mag-Bible study ka, i-disciple mo yung mga anak ninyo, mga bata ninyo, kay gusto lagi ang unaw na nimo, kining imong mga anak, mudako nga, ma-Diyos no nga tao. Pero kung dili na may mga una wa kay time sa imong mga pamilya, wa kay time sa imong mga anak. So inana, mga igsoon, mga simple na illustrations nga unta, na-communicate na ako sa inyo. So pulihan, kung sa may sulod sa imong utok nga limayo, pulihan siya. Kay kung dili na siya pulihan, mao na manggawas sa inyong kinabuhi. Labi na sa atong mga leaders. Di man na ikalimot. Kinahanglan natong pamalandungan o tanong ng atong mga kaugalingon, nalipay ba ako sa dagan ng gipadulngan sa akong hunahuna? Lipay ba ako? So, pinatunta nga sa inyong magbitaw, pwede nyo nang hisgutan kay nadiha ang practical nga implications nyo. Kung ba ang akong pananaw una-una, ang Dios magbag-o sa akong kinabuhi. Kung ang unahon mo kaligut-gut, kasuko, mo ko na mga. Pero ang imong hunahuna, forgiveness, patience, love, understanding, mausap ka na ang magawa sa imong kinabuhi. Ang Dios naglihok sa atong hunahuna, kini ang sinugdanan sa pagbag-o sa kinabuhi. Practical siya, no? Nindot kay mga kamaturan nga ang starting point ay sa atong hunahuna. Tinuod ang Ginoo maoy nagbago sa atong kinabuhi. Apan mulihok ang Ginoo sa atong utok, sa atong hunahuna. Nindot ka kamaturan. Natunta nga nahimong dakong panalangin kini sa inyong tanan. Okay. Naay mga paagi nga gigamit sa Ginoo aron ang atong utok hunahuna mabago. Naay gamit ang Ginoo proseso ba aron sa ingon ni ana
mas mulihok ang Ginoo aron mabag-o ta pinagi sa atong hunahuna. Number one, pulong sa Dios. Muna isa sa mga paagi nga bag-uhon sa Ginoo atong utok atong hunahuna. Ay kaduha mga kasalitian nato, labi na ang mga masakit nga mga kasinatian. Kining mga ginganlan o mga sakit, painful experiences, mao ni naghatag og dakong lesson sa atong mao ni magbag-o sa atong kinabuhi usab. Okay, katulong nga gamit sa Ginoo kining fellowship sa church, worship, fellowship, prayer. Mao ni ang gigamit sa Ginoo aron mausab-usab ang atong mga kinabuhi. Ang una-una ang Biblia. Walay shortcut sa kabag-uhan. Walay shortcut kung saon ilisdan ang atong utok. Una-una sa atong utok gawas sa Biblia. Ang pulong adunay gahom sa pagbuntog sa mga tentasyon nga nagsugod sa atong utok sa atong una-una. Sa mapanangit sa Psalm 99, unsay buhaton sa usa ka batan-on aron mahimong putli ang iyang kinabuhi. Ang iyang himuon mao ang pagsunod sa imong pulong. Tuna diha ang gahom sa kabag-uhan sa una-una aron ang mga kining mga aron ang atong kinabuhi mahimong maputli. And then sa verse 10, mudangop ako kanimo sa tibuok kong kasing-kasing, busa ayaw itugot nga talikdan ko ang imong mga sugo. Verse 11, ipigan ko ang imong mga pulong sulod sa akong kasing-kasing, aron dili ako makasala. Tanawa ragot, ang pulong dili lamang maoy maghatag og gahom aron kita mo musunod kaniya apan pinaagi sa pagtipig sa iyang pulong. Ang buti pa sa pag mag-memorize eh. So mo na usahay naka-discourage sa atong mga leaders dahil nalimtan na nato usahay ang pag-memorize sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan ibalik na sa atong mga leaders nga naay dakong adbantahe na mahimo na siyang part sa atong kinabuhi nga mag-memorize sa mga pulong sa Ginoo. So, mao na naghatag, mao na isa sa mga blessings nga gi-influence ko sa nag-mentor sa ako. Ingon siya, himoa ang pag-memorize regular nimo nga buhaton bisan sa matigulang ka na. Nindot ba apod kay tigulang ka, di mag-memorize ka pagpulong sa Ginoo. Ang imong utok bitaw ma-exercise. Dili ka walay demensya. Pero mga igsoon siguro mas maayo siguro gud nga atong ibalik kining pagme-memorize. Of course, wala akong kabalo kung unsa inyong mga habits siya sa Surigao. So siguro kamo mahilig mo siguro memorize. Ako lang kung just in case nga dili na ninyo inyong gawi, akong i-encourage na mag-memorize sa pulong sa Ginoo. Tanaw ra ang gahom sa pulong sa dili ba nga gamhanan man ang akong pulong ningon ang Ginoo. Sama kini sa kalayo nga makasunog og sa martilyo nga makadugmok og bato. Naay mga hunahuna kasing-kasing nga tig-a apan pinagi sa pulong iya kanang sunugon martilyohin madugmok aron kining mga maot nga mga hunahuna mabuntog kini sa pulong sa Ginoo. So inana ka powerful ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, yun, mga hagit, mga kasinatian nga mga painful pero mao kini ang maghatod kanato sa kabag-o. Siguro sa inyong mga kinabuhi na may mga experiences ng mga dili maayo, di ba? Pero gamit na sa Ginoo aron kita mahiduol kaniya. Gamit na sa Ginoo aron makita nato ang gugma sa Ginoo. Makita na unsa ka gipangga sa Ginoo pinaagi sa mga katalagman, sa mga hagit sa kinabuhi. So, kining mga painful experiences mao ni isa sa mga effective nga paagi aron mabag-o usab ang ato mo. Kung ang kinabuhi bitaw walay problema, ang kinabuhi bitaw murag nindot lang.
lisod mabago. Pero kung ikaw na yung mga hagit, mas paspas ang atong pagbugas. Ikatulo na pinagi sa fellowship, Hebrews 10:24 na ipalo mo, nga ang fellowship, worship, importante kini. Busa atong encourage sa mga members kung gusto nila mabago, isa sa mga paagi niini ang fellowship, ang prayer, ang worship, and so on and so forth. So sa inyong kuan, sa inyong na ako'y pwede ninyong gawin sa buhat 2:42 to 47, Hebrews 10:24, diri ang pipila ka mga ginabuhat sa mga early church ngano nga sila nagatubo, nagalambo sa pulong sa Ginoo. So sa inyong pwede ninyong hisgutan kini o inyong istudyuhan, share ninyo ang inyong findings. Pero dili nato na buhat nito. Okay, inspirations lang. Kung gusto ninyo, kung gusto nimo magbago, kinahanglan ka ng andam nga matay-og. Dili lalim ang mabago. Na ay time nga matay-og ka kuan ka ba kana dili ka komportable. Dili ka komportable. Pero kung gusto nato nga mabago, andam ta nga matay-og. Andam ta na makapati o makapil o discomfort sa atong kinabuhi. Dili biya komedya kanang mangayo kag pata, mangayo ka og mangayo kag sorry. Komedya ba na? Sayon ba na mangayo kag sorry? Nakabuhat kag maayo duolon ni please forgive me, dili na. Ha? Dili. So kinahanglan willing ka kung gusto mo ma-change. So mo ni ang kabubuton sa Ginoo aron inyong masulayan o mapamatud-an kung unsa ang kabubuton sa Dios. Mao kini ang hunahuna kung ang hunahuna ginabag-o aron atong masulayan o mapamatud-an unsa ang kabubuton sa Ginoo. So yung transformation ng mind nato aron atong mahibaw-an mahimong tataw klaro ang kabubuton sa Ginoo. Kay kung ang atong utok kung ang atong hunahuna dili klaro unsa ni mo pagkahibalo sa pulong sa Ginoo, unsa ni pagkahibalo sa kabubuton sa Ginoo kung ang sulod sa imong utok mga itom-itom. So kinahanglan malimpyo na siya aron atong mabaw-an mao ang kabubuton sa Ginoo. Ang kabubuton sa Dios mudala kanato ngadto sa pagka masulundon. Sunindot kay nga kinahanglan makita nga atong hunahuna klaro, clear kung sa ipulo para makahibalo ta. Kasi deception man gud. Nay mga tao nga grabe mo sulod pero sayop ang ilang gisulod. Kanaro gud ang mga iglesia ni Cristo, ang mga kulto, grabe. Pero sayop nga naman. Kay dili man uyon sa kabubuton sa Ginoo, pero dili uyon pero grabe ang ilang pagsulod. Sayop. Sincerely wrong. So kinahanglan mahibaw-an kung unsay kabubuton sa Ginoo. Pag nahibaw-an na nato ang kabubuton sa Ginoo, kana mo'y magatod sa ato sa obedience pagkamasulundon. O ang atong pagkamasulundon mo dalang ngadto sa kabag-uhan sa Ginoo. Nakuha ninyo ang logic, no? Your mind, aron may baw-an kabubuton sa Ginoo, musulod ta ug ang pagsunod kabag-uhan. Mao nay mga igsoon, mga katalmid, mao nay proseso, mao nay dynamic sa growth. Ang aim, mahimong susama ni Kristo. Kana bitang mutanaw ka sa imong salamin nga ikaw, iring pagtanaw nimo si Jesus Christ na mo nindot ka, mo-reflect ang hulagway ni Jesus sa atong pinag. Mapapawaw ang mga tao sa atong pinag. Wala, no? Muna aim niya. Ang ikatulo, sa unang-una bulaton sa Ginoo, ikaduha responsibility day nato. Ang ikatulo, ang metamorphosis o pagbago mao usab ang atong ministeryo sa uban. Kini
Hinauton ta nga mahimong klaro po sa ato. Mo ni tulo ka mga kamaturan may tungod sa kabaguhan. Di kabaguhan kini bulaton sa Ginoo. Apanay responsibility nato. Na ay katulo mo ni importante. Ang pagbag-o ang kabaguhan mo'y atong ministeryo sa uban. Lahi ni the dimension or focus. Ang tumong sa atong ministeryo sa atong mga miyembro mao ang larawan ni Kristo. Nindot ha, kinsay nakahuna-huna ni ana nga sa atong ministeryo sa uban sa mga member class nato ang atong ministeryo number one nga sila mahimong mag-reflect sa larawan ni Kristo. Maunay atong ministeryo sa ila. Ang atong mga igsoon, ang atong ministeryo dili pa daghanay og miyembro. Nindot na siya. Pero ang proseso magod sa buhay ni Apostle Paul, makita nato, nga ang iyang focus, nga ang iyang mga members, ang mga converts, mahihimong mag-reflect sa larawan ni Kristo ug kung kana mahitabo, mas effective, powerful ang bunga sa ministeryo. Kaysa panaghanay og membro, unya ang ugali o batasan sa mga membro dili sama sa hulagwan ni Kristo. Maguba, kumbaga sa kamada, sira gyapon ang kamada, di madugay, sira gyapon. So, mao kini ang importante. Nga ang atong ministeryo sa atong mga miyembro mao ang kabag-uhan ni Kristo sa ilang mga ginoo. So, unsa ang discipleship? Ito makita sa 1 Thessalonians 2:8. Ug tungod sa among paghigugma kaninyo, tanawara? Tanawara ang emotion ni Apostle Paul bilang pastor, bilang leader sa mga church members. Ug tungod sa among paghigugma kaninyo. Dili lang ang maayong balita sa Dios ang among gihatag kaninyo. So dili lang mga Bible study, mga lessons, mga pulong, dili lang. Kundi bisan pa ang among kinabuhi. Ora? Kay dako gayod ang among paghigugma kaninyo. Mao nay pastor. Mao nay mentor. Dili lamang maghatag og lessons, kundi appeal sa lessons ang ilang kinabuhi. Kung dili lalim mga igsoon ng pastor, dili lalim ang mag-leader. Tayo mag-Bible study, pero ang paghigugma sa mga members. Kung ang mga members mo hilak na, kung ang mga members mo tiyabaw na, asa man ka. So, Nadia, mao ka na ang discipleship. Kasi gusto nimo makita na kini mga miyembro tubo diya sa Ginoo. So, pag-ambit sa pulong mo ka ng discipleship, pag-ambit sa kinabuhi, pag-ambit sa gugma. Kining tanan padulong adto sa larawan ni Kristo. Hangtod nga si Kristo, sabi sa Galatians 4:19, hangtod nga si Kristo mapurma diha kanimo, mao ang atong tumong o prioridad sa atong mga miyembro. Sana di nato malimtan. Mas maayo pa nga gamay lang ang miyembro pero tuwa didto ang larawan ni Kristo sa mga miyembro nga makita. Wow! Kung saan nimo isa ka libo ka miyembro niya kalanrakas ang problema, pero na kay 20, 50 pa na ang gugma sa Ginoo, kalinaw sa Ginoo, ang larawan sa Ginoo makita, pagkalindot tayo. So, di man, kay gusto na to, padaghanay man, di ba? Daghan po ng problema. So, impact, na love, na harmony, unity, ikaw ang iman sa Dios. Pagtumol sa imong mga tinunan na may sama ng Kristo. Dako kay nga privilege ni responsibility. Kita dahil ang atong ministry, as we are changed, mo bitaw nga ang kita mga leaders mga igsoon, modelo ta sa kabag-uhan sa Ginoo. As we are changed,
tapos sa tabangan ng mga miyembro na mahimong susama kay Kristo. Kung mauna itong tumumbi daw, the Lord will bless the ministry. The Lord will bless the ministry. Kita nag-alagad sa Dios pinaagi sa pag-umol sa atong mga miyembro aron ipakita ang hulagway sa iyang anak. So mao paghapon, di ba? Ang aim, image of God, image si Christ. Mao pod ang atong aim sa atong ministeryo. Mga leader, isip umol ug disipulo. Ang mga mentor nga nakigbahin sa ilang kinabuhi, magbiling usa ka malungtaron nga impresyon sa nga lisod kalimtan. Katong bitaw mga tawo nga naga-influence sa imong mga kinabuhi. Katong bitaw mga tawo nga di lamang gatudlo sa imo sa pulong sa Ginoo apan apil ang ilang kinabuhi, nakita nimo kung giunsa ka gipangga, giunsa ka giamuma, giunsa ka gi-care. Mao kana ang mga tawo nga dili ka malimtan, lisod ka kalimtan. So kining nasa picture diri mao ni ang gigamit sa Ginoo nga nag-umol sa akong kinabuhi. Bag-ong Kristohanon, bag-ong pasto, tuod graduate sa seminaryo pero bag-o apan adunay lalaki gihatag sa ako sa Ginoo mo nag-umol sa mga braghang mga praktikal. Nakita na ako ang iyang kinabuhi mas powerful pa nga ako nakita hangtod kuno na ako di na ako malimtan kaysa pulong nga iyang gitudlo kana sa mga tao bitaw bisan sa inyong mga experiences kinsa may mga tao nga nag-umol kami kaninyo nagtabang kaninyo kinsa man kadto mga tawhana dili ninyo malimtan bisag dugay na kaayo panalitan ang imong ministry pastor wali-wali ka lang ana-ana nya dili ka involved sa kinabuhi sa mga miyembro pagbalhin nimo sa ubang lugar di na ka mahinumduman apan katong mga leader mga tao nga nagtabang kanimo so mga igsoon ni nana ang nabag-o nga kinabuhi sa leader maghatag og gahom ug kredibilidad sa iyang kinabuhi ug ministeryo so ako ay di nato ni malimtan no ang change sa atong mga kinabuhi mo na maghatag og gahom mo na maghatag og kredibilidad sa atong kinabuhi mo na ato dili sa maay kamuwali maay kamulid og Bible study dili wala diha ang kabag-uhan sa imong kinabuhi mao kana maghatag og gahom mao kana maghatag kredibilidad sa ato isip mga leaders. Ang kinabuhi sa leader konektado sa tanang aspekto sa iyang kinabuhi ilabi na sa iyang kaugalingong pamilya. Konektado mo ni dakong kausaban mga igsoon sa atong mga leader sa simbahan kay konektado siya ang imong kinabuhi, ang imong asawa, imong bana, imong anak, imong pamilya konektado. Kung ang imong pamilya, mga anak, wala magatubo, layo sa Ginoo, kung sa dagway nga atubang nimo sa church, kung guba-guba ang imong pamilya, sige daw be, makita na sa mga tao, wala. Kinahanglan nakakonekta siya. Pero kung ikaw leader, ay ikaw leader sa korporasyon, sa mga corporation din, ikaw siguro director ka o supervisor ka o ana, okay lang na siya bisag 5 imong asawa, okay lang na bisag unsa nga klase imong mga anak diha, dili maapektuhan ang imong posisyon. Kaya importante sa kumpanya, production man. Basta effective ka, mo deliver ka, makahatag ka, okay lang. Bisag unsa nga klase imong kinabuhi. Bisag napakay kabit niya, yung anak, drug addicts, dili ka excommunicate o disiplina. Lahi ang church eh. Ang akong kinabuhi, konektado sa imong asawa, sa imong bana, sa imong mga anak. Konektado ka na.
o sa atong unahon ng atong mga pamilya. Kung ang imahe sa Dios mao ang atong kalipay o prioridad, dan atong malikayan ang kinabuhing malimbuhon. Kanabitang sa sulod sa church, mura kag santo. Pero dito sa trabaho, nasimbahan ka, anak sa Diyos. Pero sa imong trabaho, anak ka ni Satanas. Lahi ang kinabuhi. Pero kung panalitan ang imahe sa Dios, mao ang atong kalipay prioridad. Malikayan nato ng klase nga kinabuhi na. Consistent ka, authentic ka. Kung unsa ka sa sulod sa balay, maupog ka sa sulod sa church, maupog ka sa imong mga trabaho. Mao ni makabag-o sa atong komunidad. So ang atong influensya wala magagikan sa atong mga kahanas o oportunidad. Mo na nga atong i-review ba kay kita nakafocus kita sa skill, sa abilidad. Pero atong na nalimtan nato nga ang kabag-uhan, image of God mo ay atong priority. Nga naman, kay mao mo na ikatagbawon sa Ginoo, mao mo na kalipay sa Ginoo, sumodha ang atong priority. Alright, gusto na ako ning apilon kay kita mga leaders man sa pag-disciple nato ang pasabot nila sa ang tumong nato nga atong mga miyembro kung ato silang disciple mahimong susama sa pulagway ni Kristo. Adunay upat ka mga dagkong mga hiyas nga gikinahanglan kung kita involved sa discipleship. Number one, modeling. Ang mga miyembro mo tan-aw ka nato samtang kita nagtan-aw kang Kristo. Sila usab nagbantay. Tama sa pato, ang pato mga anak, umuko ang gina, lagi na sa likod pirmi. Nabantay. Samtang sila gasunod sa ilang nanay nga pato, safe siya. Pero kung mutiba ang gawas, sinana ang modeling. Ikaduha, faith. Importante kini kung kita nagpadayon sa ministeryo sa pagdidisipulo. Kinahanglan nga kita musalig sa Dios kung ang tanan mo pakkas. Mupakkas na magay panahon nga mupakkas ka. Na magay mga hudas sa atong mga kinabuhi. Di pwedeng wala. So kinahanglan na kay faith. Bisan tuod na mga kapakyasan, na mga kapaitan sa atong pag-serve sa Ginoo. Katuluhok, kung gitakda naman kita sa Dios nga mahisama sa dagway sa iyang anak, maggulat na lang kita sa pagtuman. Darating makumpleto naman tagyapon. So hope, importante. And then finally, love. Samtang naghulat kita sa atong pagbago, nagpadayon kita sa paghigugma sa usag usa. Bisan ang mga tao dili worthy na ano siya na pag-serve sila. So ang disipulo sige ingon dire, ang discipleship usa ka lakaw padulong sa kalipay sa pagkasama kang Kristo. So ang discipleship mo na lakang o lakaw padulong sa kalipay na mahisama kang Kristo pala. Mahisama kang Kristo. So nindot mo ko na ang disciple. Ang iyang imahe mao ang atong labing taas nga katuyuan, ang atong labing dako nga kalipay ug katagbawan ug ang atong nag-una nga prioridad. Mga igsoon, ako ning gibalik-balik gini karon di mawagtang sa atong mga ulang. Nakunta nga kini maoy mahimong atong filosofiya sa atong kinabuhi o sa ministry. Galatians 6:15 mo ni focus ni Apostle Paul. Grabe siya. Ang labing mahinungdanon mao nga kita gibag una sa Dios. Mo na giingon ni Paul. Wala sa abilidad, wala sa unsa ang importante nga gibag-o ta sa Ginoo. Ang tumong og katagbawan sa Kristohanong kinabuhi
mao nga ang atong kinabuhi maumol diha sa larawan ni Kristo. So, question, unsa man ang imong labing gitinguha ug katagbawan alang sa imong kinabuhi sa pagkakaroon? Balo na mo, no? So, palihog og message sa inyong tubag dito sa group chat nato karon. Palihog daw og tubag be. Unsa man ang imong labing gitinguha ug katagbawan alang sa imong kinabuhi sa pagkakaroon. So, Pastor Roger, paki-facilitate lang kung mahimo, ilang tubagon kung naa sila yung cellphone, palihog lang og tubag sa ilang cellphone o i-forward sa group chat nato. Okay, Pastor. Sige. Mga kuan lang, 5 minutes. Okay. Ang walay kuan, Pastor, ang walay cellphone. Kung wala, kuan lang, kanang pakishare lang sa uban nga naa, butang lang ang ngalan. Okay. Oh. Wala.